Hi guys, so tayo po ay papunta sa dagat kasi kami ay kakain kami doon at magluluto kami. So nandun na yung ibang mga alien, kasama ko yung ibang mga alien, nauna na po sa akin. So tayo po ay papunta doon, susunod po tayo sa kanila. Malapit na po tayo. So yan, andito na tayo. So yung kinilaw ay tapos na. So yung sumba tapos na din. So tulan na lang ang kulang. So okay. Okay, magtuwat ha. Iputan sa nimong bahawan maroy. Bit-bit. So yan yung view natin dito. So ang ganda at ang daming mga puno. So nakaka-relax. Ano man gibuwag ni man plato man. Hadlok sa gilogon eh sud ang baboy ba. Wala gi. Kainans na. Kaunan tayo na. Luto na mong tinuwa. Luto na yung tinula natin. Gabagal mo ha. Gabagal mo ha. Ako gabagal po. Tom. Natari ako ba? Para sa gamay. Tom guys. Sama ka diha. Sir. Oh, manibukal. Sa koron, kinilaw. Tara are. Dali, ano ningaon naman sila. Kuha. Wa pa ni kuan pa bulhuton sa. Gibula pa man. Pay plata. Kato ba? Ready na niya. Kaya mapandol ko. Sarang gidan ko. Makarakin kuan pa. Tong. Magbangon dala gumakaon tong. Kaya ro. Masa kan? Ani betul ora kilaw do. Sabaw. Unahon to na sabaw na. Sabaw. Ani kilaw. Ani kilaw ni ari sabaw. Tabang mo. Wag ramay. Ima ko sa tay. Up. Kaya lamia. Sarap. Oton. Ton sabaw na yung mo plato ang lalom na. Enggak. Angam ni. Kira. Ben luto dali luto enggak. Hindi ko na bawal ya. Ano? Ya kinoo sa. Ara. Ano nilas? Let's go ta. Wala nalimtan? Pan, mas, bag. Wala snorkel sa. Usar snorkel pag ibot ko. So let's go.